baya iyamba nongdren iyamba di kulai pai na sanji pai jade iyamba nane na sanama hat kya bado iyamba nane thaduri basiro do ke sukai de iyamba adugi matang da lauza kongsa ki bine lai pang miya mam tang share to biyo ba ai sigi baya iyamba nongdren iyamba di kulai pai na sanji pai jade iyamba nane na sanama hat kya bado iyamba nane thaduri basiro do ke sukai de iyamba ai nangi na kong soke iyamba wai na kong soke ai nangu yang ka sinanung bane yang 바삭이 봐 이북네 누아리보 콜리보 하나 도 마이가 사나다나 두두도 바우파우나다나 이산누 아코주 나양 코이 토로 콜로 두두두가 또 위기네바 아이노 야마다가 마땡은 이저리네바 누시바 이봉아 마나도 마이너스 이런 타도로 코세 부카리로바 어디 다리 아이기 파발아 코세다 이야마두나 서포트에 하리브라 다시나 서포트도 보이 다디 이야마 농된 아이기다 막다네 아춤바담도 부토피오 이야마나 lấy băng nha mà ta bị cầm thua cái đâu rồi ghê mà đi mua sao không bị cầm thua ai yêu gì ăn kẹp bro ai yêu gì bom đó có ai đây xì kẹp bro đã sân dễ ai nang ngi bagi ai malam pige aduh lah ai mami ang kang na public mi ang kang na butok se ima mai am ne đâu đi cái chuyện của mi mà cái chuyện gì mà 우리 보기 나 아무 고기만 고미기만 왜 그날 장난이 놓아 아빠는 짜지디 하나 파비 짜 왜 그날 장난이 놓아 에이 아마 에이 봉에 비해 에이 봉 로이 나마 나이들이만 우리 보기만 나 사고밖에 안 불만 없네 나만 동로 와 있었는데 바블링 미팅 강나 와리 있었는데 ay lagi mo dong mau kaya say akape ngangi kami na akape ngangang ta bro ziba ke mai sinaw le mo to biro toklo na ay keso ano la ay keso ay na mani buda mai ga boy da ya ado dani kanino ba daw ise Kaligi yaman na magi maramdam wakan mi bang pamaya di yaman nung gana tong salaga ay mo pa ka lai ka ka di bay di SP da ay labi ta di ba si iyama manipur imana ay kita magtanong siya maging wakan pamza ba day iyaman na ay ba sinuon sila kali mali lai na day ay ngangi sana ay akapin ngangi ay tina isay ay sana yasay miyang pang nailali ay sage ka nga ba ano mo? Ay na iyam ka na gido kay matangin na ba so? Lai pang miyam kang nakangalaw. Yaw ali sinaw ka na siya na chumagi na makaray no noy. Kaya na di makain ba di mataw ba? Pagong bilan! Ay sana na mo siya. Kain mo di mataw ni. Kung hinaloy naman ko siya ni. Kaya na ba yan? Kaya na ba? Social media kita iyaman nung ganat adori macam orang sekali sa na ba ko dige. Kani sana dige ba? Ay na miya makalam ra. Ay na miya misan mangalam ra. Ay na nga sige sama sa sida. Ay na kariya. Akain matabang karong gay. Zipan ka na miya magkanayin na tonglo. Ay sina sa sige. Ako kukima tonglo. Ay, ibu ka na dro. Mani na kung magpanga tani mo na Ay na ba din? Kali man may tingdo na ba? Ay na kasi kali na ba? Ay na kali lang zaro ge ba? Ay na nga ba din ba Mario na? Kasi bino maming balaga lang mga alaw ya ba doge. Sombrado po to piu ko piu ay makatene. Ay na ya magi mama na kanagi ba so? Di man ka bi madam dahil mi dro. Ya man na kaya na tigay WhatsApp group to da. WhatsApp ki call wise na ba da ina man na kali ko andasin na kaya ba to miyam kag na kangalo. Ay na ya nung sige ya mama na sabay daw isa kay gino ba? Ay na nga naman kakayaman siya yaman diba? Wari sana kayaman naman ang mayamang da. Mga dating madami na sinon pong doon siya. No mo sa photo lagi siya. Na kung nga wari sana siya ay binota mo siya penge ba? Macam na mada papa pun malay siya ng kamay na to. Kayaman naman ang mayamang da. Mga dating madami na sinon pong doon siya. No mo sa photo lagi siya. Na kung nga wari sana siya ay binota mo siya penge ba?